The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Psalm 91:16, with long life I will satisfy him and show him my salvation. Isaiah 46, verse 4, even to your old age I am he, and even to gray hairs I will carry you. I have made, and I will bear, even I will carry, and will deliver you. Proverbs 16:31, the silver-haired head is a crown of glory, if it is found in the way of righteousness. Psalm 92:14, they shall still bear fruit in old age. They shall be fresh and flourishing. Proverbs 9:11, for by me your days will be multiplied, and years of life will be added to you. Proverbs 10:27, the fear of the Lord prolongs days, but the years of the wicked will be shortened. 1 Peter 5:8-9, be sober, be vigilant, because your adversary the devil walks about like a roaring lion, seeking whom he may devour. Resist him, steadfast in the faith, knowing that the same sufferings are experienced by your brotherhood in the world. Before we start, sa atong pagtuon, sa pulong sa Diyos ng adlaw, kinahanglan ng atong naandan nga tulumanon nga mao ang paglimpyo sa atong tagsa-tagsa kakalag pinagi sa paghabwa sa tanang mga salang nabuhat nato ning adlaw. Atong gigamit ka ng pulong paghabwa aron sa ingon niya na kini mahigawas gyud hingpit nga pagkagawas gikan sa tong kalag aron malimpyuhan kini o kita makapadayon na usab sa pagtuon sa pulong sa Dios. Kung naa kini mga sala nga dili nato isugid ngadto sa Dios nga amahan, kini mahimo lamang makabalda, babag o magaluop sa atong pagpadayon sa atong spiritual momentum. Busa 1 John 1:9 nagaingon, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Wala lang kanimo dili magtotoo. If you are still an unbeliever, wala ka pa'y kalwasan, gidasig ka, giawhag ka, giagda ka sa pulong sa Dios diha sa Acts 16:31 nga nagaingon, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Maura na imong buhaton, mutuo ka lang kang Ginoong Jesucristo. Therefore, sa hilom magandam tas tong kaugalingon. Bala na mga Dios, nagapasalamat kami kanimo nining lain usab nga higayon sa among pagkikambitay sa imong mga pulong ug kanimo. Salamat o Dios nga imong nagalihok pang imong grasya sa among kinabuhi, mao nga imo panggipa lungtad kining maong kinabuhi hangtod ning higayuna. Tungod kaya na kapay mga dagkong plano tagsa-tagsa na mo ka kinabuhi. Salamat o Dios, bisan dili kami takos,
Nining tanan nga mong pagabuhaton, hinaot nga kini malampuson og mahimo kining panalangin sa among kinabuhi. Salamat niini nga among Bible study through the YouTube sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, among bugtong manluluwas. Amen. Well, maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, atong mga igsuon diyan ni Kristo, atong mga higala nga nagasunod na usab ning atong ministry. Welcome kaninyong tanan. I hope anamos maayong panglawas tungod nining gisangan sa tibuok kalibutan nga COVID-19. Apan kita nagmalaumon manggihapon, lig-on ang atong paglaom diha sa Dios ug sa iyang pulong nga kita panalibdan niya. Musa padayon kita sa atong spiritual momentum, sabot pagbuylo sa atong espirituhanong pagkinabuhi. Okay, niya pa kita niining atong giduputan nga pagtulunan nga giuluhan og The Great Power Experiment o Anthony gihuban sa Visayan nga pag-eksperimento kinis dakong gahom, pagsuway sa pag-eksperimento. O kita giglabas sa itong panumduman ato nang nasayran nga pinagis doktrina ato usab kining gibuhat nga pag-eksperimento. So mao na nga ako kang gipangutan kung sa buta sa buto pag-experiment o pag-eksperimento. Well, gitubag ka nako sa in English nga paghubad nini o pagtubag nini nga it is an operation undertaken for the purpose of discovering something unknown or of testing a principle, a supposition, or an effort. Usa kini ka buluhaton nga atong tumanon sa tuyo nga atong madiskubre ang usa ka butang nga wala to masayre or of pagsuway sa usa ka prinsipyo sa pagpananglitan baron o epekto nini. So mao kana ang atong paghubad o pagtubang niya na. O kining pag-eksperimento lagi may nungdanon pag-ayo sa atong pagtuon kamo nga. Of course, kita nga nakaagi na sa pag-eskwela nato sa elementarya, sa high school, sa college. Experiment is very important in our schooling, di ba? O kining maong eksperimento, gidivide kini, gibahin kinis duha, lecture o laboratory. Now, kining doktrina nga atong gitun-an karon bahin sa Great Power Experiment, nagahisgot dinhi nga nagagamit usab sa eksperimento. Apan in doctrine paklaro kinis duha ka power experiments, ang hypostatic union ni Ginoong Hesukristo, ang iyang panag-iyang duha ka mga kinaiya sa Dios o kinaiya sa tao. Ang iyang pagka-tao 100% magyud, 100% he was true kanang God, o ang iyang pagkatao hingpil sa true man 100%. Mao na nga kini ang una nga hypostatic union ni Ginoong Hesukristo, o ang ikaduha mao ang hypostatic dili ka hypostatic kundi power experiment sa katuigan sa simbahan. So mo na atong ipaklaro nimo may tungod ni eksperimento. O karon padayon kita sa paghisgot bahin niini nga diin kita mohunong kagahapon gihisgutan nato ang protocol, di ba? O ako kang ipungutan na po unsa may buta-sabot sa protocol. Well, the answer is it is a standard rule. A right thing done in a wrong way is wrong, but a wrong thing done in a wrong way is still wrong. Only a right thing done in a right way is right.
Mao na protocol. So, ato man pong gitukbil kagahapon bahin sa election, di ba? Okay. Now, by the way, before ta mo padayon diha, bahin tungod nining election, kaning gahom nga ato karong gitunan. Okay? The very power nga maoy kanang enabled our Lord Jesus Christ to resurrect kining maong gahom mao'y pabanhaw kang Ginoong Jesucristo. The same power nga mag-resurrect usab sa simbahan during the rapture. Mabito ng laingan sa rapture is resurrection of the church. So, tali sa pagkabanhaw ni Ginoong Jesucristo ug sa pagkabanhaw sa simbahan is the greatest power in the whole universe. Kaya naaman ang pagka-omnipotente sa Diyos nga Amahan, pagka-omnipotente sa Diyos nga Anak, ug ang pagka-omnipotente sa Diyos nga Espiritu Santo. The three members of the Godhead. So kung balikon, in the Old Testament, ang plano sa Diyos gitawag atong ritual. Right? Manay atong isgutan kagapon. A ritual plan of God. Apan nining atong panahon karon, the New Testament period, ang plano sa Diyos gitawag na og protocol. Okay? So mao nang atong isgutan ug unsay pasabot sa protocol. Well, in the the ordinary parlance gyud niining protocol mao nga paagi, pamaagi, ulagda, okay? Tulumanon, sumbanan, all these are synonyms. So ang protocol ingnon na lang nato sa laktod nga pagka-sulti pamaagi. So kini nga itong ipangtunan, protocol pamaagi kalaki sa Dios. Okay? So atong hisgutan karon ang election. Diyan magimagsugod kining election. Well, kung ato yung balikon gyus sinugdanan gyud niini, election started with Abraham. Dito magsugod ni Abraham. God elected a new chosen people of God. Mao ni gitawag og racial species. Then sa simbahan, election happened. Now, kini related to a new species, new creature na kini. Okay? In the Old Testament, dito sa daang pakigsaan, si Ginoong Jesucristo was in the form of the Shekinah glory. Moto'y porma niya, Shekinah glory. Now, when the Lord Jesus Christ became incarnate, nahimo siyang unod, He was the Shekinah glory. Now, in the New Testament, sa bagong pakigsaan, the Shekinah glory, hayman yun ang Shekinah glory. It is inside every believer. Nasa sulod sa matag magtotoo. Naibaw ka ba niini? O karon ka pagkadungog? Mao na, ang Shekinah glory si Ginoong Jesucristo mismo ana sa sulod sa matag magtotoo right after sa pagkabanhaw ni Ginoong Jesucristo. Paminaw. Ang Shekinah glory nga si Ginoong Jesucristo ania sa sulod nato. Natong mga magtotoo niining katuigan sa simbahan, the church age. But listen, ang gahom niining Shekinah glory cannot be experienced. Paminaw, kining gahuma sa Shekinah glory nga si Ginoong Jesucristo, dili kini masinati without the believers taking in the mind of Christ. 1 Corinthians 2:16, the mind of Christ, hunahuna ni Ginoong Jesucristo. Kini nga itong gipangtun-an, kini nga itong Bible study, huna ni Ginoong Jesucristo.
Kadungog ka. Una-una ni Ginoong Jesucristo. O kining gahom niining sikay na glory, dili lagi masinatis usa ka magtotoo kung wa siya ay pagtuon, pagkaton, pagtuo, paggamit sa pulong sa Dios. Wala. Ayaw yung kalimti katong slogan. Ang atong slogan ng atong ministry, Operation SLBA, Study, Learn, Believe, Apply. Okay? Hinumdumi nga dito sa karaang daan nga pakigsaan in the Old Testament, ang mga Hudiyo nagapaingon sila ngadto sa yuta sa saad, Promised Land. Kini sila samtang nagapaingon sila sa yuta sa saad, mga bagut-butan. Sige lang sila pang bagot-bot. Manigingon sa English, they were complaining, bitching, moaning. They did not use the faith-rest drill. Mao to, kastigo sila sa Dios. See? Mga katawhan gud sila sa Dios. Kay pagkiyas man sila, gumikan sila pag-complaining lagi, bitching, moaning. They did not use, wag yun, disregard nila, wala nila panambalinga ang paggamit sa faith rest drill. See? So, kastigo sila. Ang uban, gipamaak og mga has, pamaak og mga bitin. So, may mando ang Diyos kang Moises sa paghimo og ingnon ta simbol. So, may simbolo. Binisaya na to make a symbol of snake o pabutang on a pole saka kanang pusti, and whoever just looks at it will be healed, will be saved. Moto gimando sa Dios na Moises paghimo ra og tukon. Okay, I think that's the right Visayan word. Paghimog tukon, unya ibutang ang kanang simbolo sa kanang has, sa bitin, ibutang diyas tumoy, ug kinsa gani nila nga mo sudong lang niya, mo tan-aw lang yun niya na maluwas, kanang maayo. So, unsa may analogy nini? Ang kaamgid nini is faith alone in Christ alone and you will be saved. Mao kadto ang kaamgid. Ihimplo ba? Analogy ba? Now, din sa atong panahon, katuigan sa simbahan, ang tanan nga mga magtotoo, gitawag kini mga bag-ong mga binuhat, a new species, a new creature, mga bag-ong kaliwat. Karon, bisag kinsang tao nga mutuo kang Ginoong Jesucristo, mahimo na siyang simbahan. Kadungog ka? Mahimo siyang simbahan. He becomes a church. He may be a Jew or from any race. O may labot kuning rasa nini, nga kaliwatan, wala. Now, in our time and age, ang kaluwasan pinaagi lamang sa pagtuo lamang kang Kristo lamang. In our time and age, salvation is only by faith alone in Christ alone. Now, dito sa ang pagkigsaad, mawita itong nangutan na si kanang Moises sa atong Diyos nga kinsa man ka Diyos, himingon siya, nangutan na siya mo, nigi tawag og tetragrammaton. Ang tetragrammaton composed of letters G-H-W-H, Yahweh. Okay? Mo ni pag pronounce na Yahweh. Now, kining tetragrammaton God, J-H-W-H, dili ni ma-pronounce dito sa ang pag-isaad. Dili ni mo mabungat. Kay ang bote pasabot gyud mitubag ang Dios ngadto kang Moises, I am who
I am. Ako mao ako. Now, dito sa pakigsad, once people believed in the Lord Jesus Christ, muhimo sila og mga ritual. Mao to'y gitawag og shadow Christology. Shadow. Kanang sabay binsay shadow. Maglisod ta usahay pag inom. Now, when they sinned, atong panahon na, Old Testament, sa diha nga sila makasala, muhimo sila mga ritual. Mo na ilang practice kaniadto in the Old Testament. Apan karon, we simply close our eyes and name our sins. Mo na gitawag og rebound. You see, sa panahon nga magkasala ta, igol ang tamo piyong sa itong mga matawag mo yung tag, Ginoo, nakasala ko niya ako tong angkonon nga nabuhat tong sala. See, that's it. That's rebound. And you are forgiven. Salvation today, karon, is by faith alone in Christ alone. Kay ang tanan nga mga magtutuo nini atong panahon karon had been given a spiritual gift. Kitang tanan, kinsa ganing mutuo kang Ginoong Kristo nga iyang manluluwas, diha, hatagan siya sa Diyos Espiritu Santo sa gasa nga espirituhanon. Spiritual gift. Nagkalain mga spiritual gift na evangelista, na pastor magtutudlo, administrator, gift of help, so uban pa. Naman na, pulong sa Diyos gisgutan. So all believers had been given a spiritual gift. Apil niya itong kapatan ka mga butang nga atong nadawat sa higayon nga kita naluwas. See, together with the 40 things that we received that salvation. Now, mga tanang unsa may tuyo sa spiritual gift nagihantag sa Dios kanato, unsa may tuyo? What's the purpose? Tubag? For us to use, to execute, pagtuman. But we can only use it as we continue to advance spiritually. Kung di ka magatuon sa pulong sa Diyos, wa kay spiritual momentum, wa kay spiritual advance, wa pagtuon sa pulong sa Diyos, then, dili ka makagamit niya na. I'm sorry to tell you, dili. Di ka makadiscovering na kadiayan ng spirituhanong gasa. You see? It is only sa diha nga ikaw kanang abante sa mong Kristohanong kinabuhi nga imong madiskubrihan nga naadi kay kanang spiritual gift. You see? It is only we, kitara, who can discover our spiritual gift. We can only discover it when we are continuously growing in doctrine. Sabot? Again, kining great power experiment nga itong isgutan din is only true during the first advent of Christ and during nining atong panahon, katuigan sa simbahan. Okay? So niya turang panahon ni Ginoong Jesucristo nga pag-ani, unang pag-ani, o atol nining atong katuigan sa simbahan. Now, during the period of the Jews, mga Hudiyo, spiritual gifts were limited to some believers. Limitado lang. You see? Apan din ni sa atong katuigan sa simbahan, every believer is given a spiritual gift. Samtagi na, matag usa ka magtutuo gihatagan og spirituhanong gasa. Now, it is tragic that so many churches today think that believers can reach spiritual growth if they serve in the ministry or outreach. No. Dili mo na ang pagi. So, ang imo rag yung kanang paagi nga makabot ni mong spirituhanong
pagkahamtong, mao ang imong makanunayon, masigihon, malahutayon kapag tuon sa pulong sa Dios. Kini nga itong ibuhat na daw. So, it is spiritual growth first before Christian service. Okay? Suwat na sa imong iPad baron o imong notebook. Paagi lang sa pagtubo ng espirituanon, mao na unahon sa dili pa kamo unsa kanang mubuhat og mga Christian service ug unsa di outreach ug uban pa sa imong ministry. You see? First, grow spiritually. Mao na pakadak iuna. Ayaw ang imong pagbuhat-buhat diha. Ngawa pa kay doktrina. So, a believer needs to reach spiritual adulthood before devoting to Christian service. Man igita. I hope masil-sil yun na nimo. Unahon gyud ang imong pag-abante Kristohanong pagkinabuhi. Una pa kamo buhat o mga buhaton sa simbahan o kung sa ministry, Christian service. Mao na akong gitandi nimo kanang karwahe o kabayo. Dili mahimo ang kabayo mo guyuron sa karwahe. Kasabot ka ba? Mao muna. Bali. Nakita ba nimo ang punto nga akong I'm trying to get across? You see? Dili mahimo. Ayaw na ang mga Christian service o mga buluhaton. Kaya musunod na sa imo ng pagtubo espirituanon sa imo kalag. Sabot? Una ang imong pagtubo. And in fact, that is the legitimate way. Ini nga itong pagpatinaw kanimo. Now, man punta di man ta against din mga buluhaton sa Christian service, outreach, sa inyong ministry dili. We are not against. We are for it. Only, ayaw na kinahanglan daghan na kag doktrina nga you are spiritually kanang advancing. Nakasambot ka pa niya ning atong patinaw nimo. I hope mao na unaha gyud ang imong pagtubo ng espirituanon. Now, no one in Israel panahon sa o katuigan sa mga Hudyo, wala sila niining 10 problem-solving devices. Nibaw ka? Wala. Kita lang niining atong katuigan simbahan. Only the church age believers had the 10 God's 10 problem-solving devices. We have learned that the church age believer na sila bes kadaghan ng mga equal privileges and equal opportunities ikumparar na nimo ngadto sa mga Hudyo. Sa panahon sa mga Hudyo. Kita lang. So mo na we are the privileged kanang mga believers in this age. The Jews were going around in the wilderness for how many years? 40 years. Complaining, bitching, murmuring, moaning. You see? 40 years na libot-libot dito sa kamingawan. The church age has more emphasis on the individual privileges and opportunities. Ang pagbautismo sa Espiritu Santo makes this era nato unique. You see, pagbautismo sa Espiritu Santo ka nato, mo ni nakapahimo nga talagsaon nga kapanahunan. It's not important whether you are a Jew or a Gentile now. You are all one in Christ. Kita. Usara. Now, nasa Galatia 3:26-28, for you are all sons of God. Now, kining atong mga pribilehiyo o mga oportunidad, privileges and opportunities, are equal in our spiritual living. Equal ni. Pantay-pantay. Hinumdumi gyud ni kanunay.
There is no more distinction between Jews and Gentiles. Wala na. Wala kalahian. Si Pablo, unsa man to'y rasa ni Pablo? Hudiyo. Paul was a Jew by race. But he was born in Rome. So, he was a Roman citizen therefore, di ba? Romanhon siya nga, lungsoranon. He was used by God to witness the Gentiles. Pagsaksi sa mga hintil. That is why si Pablo nasuod siya sa divine decrees to be so. Now, Galatians 2:9, sa gisulti diya, Barnabas and Paul went to the Gentiles. Yan to sila sa mga hintil. So, it's important to reach the stage of a develop personal sense of destiny. Now, of course, that's one of the 10 problem-solving devices. So, ang pulong sa Diyos, Bible doctrine, that's very essential to a believer. At ito giningatag ang impasiya. Kaya kung why pulong sa Diyos, diyas kalagsaw sa kamagtotoo, unsa may kalagmitan. Unsa kalagmitan? Sa usa ka magtutuong why pulong sa Diyos? We said that Bible doctrine is very essential to a believer. Without it, unsay tendency. Kalagmitan ini mo gamit lang gid siya sa mga iyang pagbati. And by that, we are in big trouble and we are gonna have a confused life. Sabta gina. Produktor kita sa itong desisyon. You see. Kung kay pulong sa Diyos di sa mong kalaga, I'm sorry to tell you. Adi gani kinahanglan mo yung kugsari. Kamatuuran man na. Di man na ni mo matuis. Di naman na ni mo kanang usab. Kamatuuran is kamatuuran. So, kung balikon sa paghatag og emphasia, pulong sa Diyos, labihan sa pagkamunay yung very essential natong mga magtotoo. Kaya kung watay pulong sa Diyos diha sa itong kalagmitan, sigurado gyud nga mo gamit lang kita sa itong pagbati. Kung mao na nga we are in trouble, dakong problema na to. Kay we are going to have a confused life. Nabuot ka ba? Nga magkinabuhi ka ng nagkaguliyang o magkadimao, disorganized, confused nga kinabuhi. You see? So, okay. Nag-isgot na tayo itong pagbautismo ng Espiritu Santo ka na to, no? Baptism of the Holy Spirit is, or the other name for this is union with Christ. Yan ang higayon nga mituo kita kang Ginoong Jesucristo nga itong manluluwas, kita na hiusa, na dugtong hangtod sa kangturan ngadto kang Ginoong Jesucristo tungod sa bautismo sa Espiritu Santo. Now, kitang mga magtotoo are given this special privilege and equal opportunity ingon nga bag-ong mga binuhat. Bagong species, matulad pa sa English. Ang katuigan sa simbahan is intercalated. Okay? Ang pasabot sa intercalated, gisuksok ba? Gisalot. Sa diha nga ang mga Hudiyo nga negatibo ngadto kang Jesucristo sa ilang pagsalikway kang Jesucristo. Kinsay masalikway ang Ginoong Jesucristo? Ang iyang mga katawhan. You see? So mo na nga ang simbahan gisuksok. Kay nagnegatibo ng mga Hudiyo. The church is a mystery age. Di man nila? Tinago. Kini nga katuigan. The period of the great parenthesis. Mo na itong gitawag ka na, the great parenthesis. Now, there are verses that manifest that there is a kang-a, na a gap
kang mao ba na Bisaya? Yes. So naay mga bersikulo nga nagapakita nga naagyoy kang This is the only age kiniragyong atong katuigan karon, katuiga simbahan that does not have prophecy. Wala. Way mga propesya, unsa ra may na historical trends. Okay? Ang dagan sa kasaysayan. So, walay mga propesya nining atong katuiga simbahan. Na diha sa 2 Timoteo 3:1 nagahisgot ka na in the last days. Now note, this is not really the last days. Dili. Huwag na mo buti pasabot niya na nga the last days. Only historical trends. Di ba nila Historical trends ra. Again, ang katuigan sa simbahan has never been known in the age of the Jews. Wa yun sila alamag. Wa sila kay bao. The Jews didn't know about the mystery age. Wa sila may bao nini. The church age was inserted sa tuyo nga hatagan ang harian ng panimalay sa Dios for our Lord's third patent. So may katulo niyang patent, ang iyang pagkaharis mga hari o Ginoo sa mga Ginoo, King of Kings and Lord of Lords. Now, mingon man ko nga way propesya nini atong katuigan simbahan, no? Na the only prophecy of the church age is paminaw in regard to its termini. Ano sa may terminay? The baptism of the Holy Spirit and the rapture. Ang kanang inunta kahumanan. You see? So, the only prophecy of the church, kung malikon, is in regard to its termini, the baptism of the Holy Spirit and the rapture. It is the omnipotence of God the Holy Spirit that gives church-age believers the power, ang gahom. Now, ang kalampusan sa espirituanong kinabuhi sa kamagtotoo, nagaagad lamang sa iyang pagtuman how he executes the great power experiment pinagi sa pulong sa Diyos. Now, ang operational divine dynasty, unsa tuod ni? Operational divine dynasty is our residence. Ingon nga mga kanang magtotoo nining katuigan sa simbahan, the church age believers. Okay? Ang kalampusan sa espiritualong pagkinabuhi sa kamagtotoo nagaagad sa iyang pagtuman sa great power experiment pinagi sa pulong sa Diyos. Ang operational divine dynasty is for church age believers. Alang ka nato ni ang iyang Ginoong Kristo nga kanang divine dynasty was called prototype. Okay? So I hope wala na nimo kalimti. So the prototype divine dynasty is a facsimile, fax or photocopy sa operational divine dynasty. You see? Now, di nila ko nakita kutub-tuod, no? Ining punto, ha? O gato ni padayon ugma. Ayaw kalimot. Pagsunod nini, ayaw saypa ang pagsunod. Aron imog yung makatunan ang tanan nga unod nini atong pagtuon sa great power experiment. Magampo ta. Amahan na mong Diyos, nagapasalamat kami kanimo. Nining lain nga higayon nga among gipahimuslan pakigambitay kanimo sa imong mga pulong. Salamat o Diyos. Ning matamis nga higayon na kini mahimong panalangin dugang sa amo nang napundong mga pulong nimo aniya sa among kalag. Salamat ni among Bible study. Dada kami pagbalik ugma
kami makapadayon sa among spiritual momentum. Salamat sa mga subscribers nga nagmatinud-anon, nagmakugihon, nagmasigihon, nagmalahutayon. Subay kayo sa imong kabubuton. Dili kini among kabubuton, kundi ang imuha. Kay ikaw man lang ang among tumong sa paghimaya. You deserve all the honor, the respect, the glory, and everything. Salamat o Diyos. Nining Vic Balbido Evangelistic Ministry, kining tanan. Among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.